I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. May gibati si Emily o gitawgan niya si Michael sa pagtuo nga wa pa kini makalakaw. Mao'y nakatubag niya si Stella. Daghan ang gipangutana si Stella bahin sa ilang relasyon ni Emily ug Michael. Misulti usab si Emily kang Michael bahin sa mga pangutana mismo ni Stella. Klase mo taniya karong 10:30. Kulo naman. Nalit lang tingali. Oh, siya ni. Hello, mahal? Mahal gid ay ang gusto mong tuganay nato, ha? Nagsabot na ba ta, ha? Diyan ako sa eskwelahan. Hain mo karon. Mike, di ko makatungaron. Lain akong lawas. Mahilanat ko. Di ba? Sige, pahibaon ko lang yung mga kauban nga absent ron ka. Palihog, ha? Unya ikaw, ulit na lang sa duman sa imong klase. O, unya na ko muli. Muana ko din sa inyo. Ha? Ayaw lang, uy. Mabaway ko. Muduaw lang ko. Bisag kadiyot lang. Gusto ko makakita ni mo, mahal. Ayaw, gud pag inuwi, Mike. Pauli na lang, lagi. Sayog pauli rin malipay sa imong lola. Labi na gid si mama ni mo, Stella. Ha? Abi ni mo, nanawag mong ko dito sa inyo. Magi akong pagtuo nga, dito ka pa. Pero si mama ni mo ang itubag. Mao ba? Unya. Ingon si mama mo, sigurado ba kuno ko nga ikaw na akong pilion nga mahimong forever na ako? Mo nagisulti niya? Unya, giyon sa mugtubag. Ha, Emily? Ay, syempre no, giingnan ako nga buutan ka. Nya 3 years na nga itong relasyon. Usa pa ang gisulti niya, Emily. Unsa pa? Sultihi ko. Kana ra, uy. Nahimuot lang ko siya mga pangutana ba. Mura pa og nagduda siya nga ikaw mismo dili seryoso na ako. Mura gingon ana ba, Mike? Tinuod nga wala sila ang gisulti nimo. Ngano di ay? Doon na siya ang isulti na ako. Bahin ni mo, Mike. Sige, may gibati ka man ka. Ipaway lang na. Unya, muanhaon ta ko. Human sa kong klase. Ayaw na laki. Di ka gustong bisitahan ako? Dili sa ingon ana. Ipahuway ko lang lagi ni aron ug mamaayo na ko. Magkita na ta. Okay? Please po. Ayaw na lang kong pamugos, mahal. Please. Sige, di na lang kumana. Pauli og sayo ha. Human sa klase nimo. Okay, ikaw ang matuman. Salamat, mahal. I love you. Love you to, mahal. Sige na, bye na. Bye. Bye. Wala mo sulti si mama bahay sa mga pangitabo siyang kinabuhi. Ug nga ako, ang nahimong punga sa nahitabo niya. Kinsa tong gikasulti nimo? Dugay ka man nakigtabi. Kuan ma, akong kauban sa klase ma. Kauban ka ha? O si Michael? Kuan, gihangyo ko sa akong classmate nga sultihan si Mike na absent una ko ron. Kailain lagi ang akong lawas. Nala, baway sa diha. Ay pagsige gunit ana imong cellphone. Ahon sa man nagtumar ka nagtambal. Man na. Sige ma, mapaway na ko. Tuod di ay, modalikat ko kadturon sa ilang Ma'am Soriano ha. Sige ma. Ug mula ka na gani ka, sirilan ng pultahan ha. Dala lang ang yawi kay tingalik makatuko. Sige. Dili rasad ko magdugay didto. Magsusi lang ko bahin sa ginagmay kong negosyo nga ukay-ukay. Ma. Dugay man siya, Vita. Gihuro tingaling bisa o tampong. Ay, ang duha sad ka helper, wapasad. Nagtabi tingali samtang naglapa. Masa magkay prutas sa ref, ha? Susihon ko. Lemon raman ni. Way grapes. Mangga ug orange. Ay, iyo pa pa kay karne. Ay, duna. Wala mong prakarnisti aw vita ta. Ay, tingalig mausap to'y nalanganan.
Mihapit tingalig pangumpra. Ay, ibatik ko kalaay ta. Husto si Tia. Lingawon ko nga kung kaukalimon. Oh, kinsa na sabgaha ni ay. Ay, giatol man sa naning mga color nga ako ramang usadin, eh. Hello? Estela, Oh, Tia, ikaw magudi ay. Sabad, naman ka. Gihurot ni mo ang misa? unsa bay gihurot ang misa, oy. Di aro ko sa ospital. O, si hospital? Nga naman, o sa may nahitabo di mo ha, Tia? Ay, oy. Nagkita mi sa akong amiga, Simba Sabsiya. Ug ang iyang anak di ay na aros ospital, kanser in taong sakit. Mikuyog ko niya aron bisitahon ng iyang anak. Ako ba rin kinugo sing iyang anak? Ay, kaingon kong naunsa ka na, Tia. Mo din ay tuyo mo pagpanawag? Oh, mao nga malangan ko uli. Suportahan ko ni Marilete kay ang iyang bana to amas gawas. O siya ragid intay nag-atiman ron sa masakit to niyang anak. Nagpahibaw lang ko nga malangan ko. Sige. Kaun ako na sab kong musuroy. Laay man nga ako ra dinhi. Mula agsab ko. Maayo pa. Pero tugo na lang sila sa patring ha nga mo ay mo atiman diya sa bahay. Sige. Bahay na Estela, kay di anas Maringlete. Sige, Tia. Mag-ilis una ko, be. Kadaka na sa kong mga besti, oy. Ipanghatag ko nila ni Patring. Yun na. Kini mo ay isuloob ko. Mapaliko pa ba ka ni nako, no? Suwayan ko. Patring? Patring, ikaw na! Oh, kinsa man? Patring! Patring, ikaw ba na? Tubag ako! Patring! Ikaw ba na? Tubag ako! Bakit mo tubag ang kanahan ay? Patring! Ako ni ay. Ikaw ding amawa ka? Nganawa ka man mo tubag na ako? Sorry, sinampatring mo ko ng gisangpit ni mo nga. Huwag ko mutingog. Mulakaw ko. Ug di ka man, ikaw ni mahibaw din he. Ha? Ansay ha? Huwag ka makadungog sa gisulti ko. Mulakaw ko. Ug wa si Tia Jovita. Ikaw mo'y atiman din he. Oh, maestil. Sige. Milagro. Nakisulti na ako. O gitugon ko bagatiman sa bahay. Nakisulti siya na ako. Ugwa siya mahubog. Uwa makainom. Nagkalitan ko siya gipakita ron ako. Tuwa na si Mama Estela. Nagpahibaw pa nga mula ka ko na siya. O karoon na siya makisulti na ako. Nalipay ko. Nakalitan ko. Sultihan ko si Lola Jovita. Wa ko mahibaw ug asa ko paingon ka. Gubot ang akong hula-hula. Wa ko'y ikasweldo sa akong mga tao. Ug naghuwat sila kanako. Nagpatuyan ko sa akong kaugalingong fish. Wa na ko'y laing mahim. Ibaligya ko ang bay ug yuta. Bahala na. Kaysa mauwawan lang ko, kay daghan kong utang. Patring! Patring, kuha aring dana ko, be! La? Oh, apo, sa'yo ka malagang na uli. Kuban sa klase, niulit ko la. La, may balita ko ni mo.
Unsa man na nga mapahiyumon ka man kaayo. La, ganina ba? Nakisulti si Mama Estela nako. Ha, tinuod? Unsa may gipakigsultihan niya? Gitugon ko nga, ako na may bawo din ni Subay kay mulakaw siya. Ugo siya masuko na ko la. Di ay pa. Maayo kun mauna, Michael. La, nalipay kay ko la. Hasta ko, apo. Kitungog na gyud sa Ginoo ang akong mga pag-ampo alang sa imong inahan. Ngano kang nausab na siya, Lola? Angay tang malipay kun mao ka na, apo. O, nanuwag man si Emily ganina. Siya ang nagkatubag. Si Mama Estela ang nagkatubag. Ha? Unya-unya? Miingon ko no si Mama kang Emily nga ang pagdawat ni Emily nako, ang iyang pagsugot, forever ba kuno? Di ay ba? Unsay tubag sa girlfriend mo? Giingnan ni si Mama nga, 3 years na nga mong relation. Hala no, ay nalamdagan na tingaling iyang panguna-una. Nakadawat na tingali sa mga paghitabo siyang kinabuhi, apo. Mayon tala no? Ug di na ko pasakitan niya sulti. Ayaw lang yun pagtukol, Michael, ha? Tanawa ang mga panghitabo. Hinay-hinay na siyang nausab karon. Hinaot pa mo padayon ang iyang kausaban, Lola. Malipay ko kay ko. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!